May hapon guys. Aday kay kuan pasalamatan. Daghan kayong salamat sa nag-subscribe. Bisan simple ra kay ni akong mga videos ay para lang malingaw ang mga apo sa mga kuanang. Hi sad movie. Pasalamat sa subscriber. Iabot tag 52. Daghan kayong salamat. Happy kay mi bisan sa gamay na mga subscriber. Mga mga apo para ra mo gud ni malingaw na ako mga apo ba. Mga challenge sa big unsa din ng naana ka sa TV na mo unsa din ang vlog bisag pobre ra kaayo mi makatsa na sad mi malingaw sad mi bang tan-aw mi sa mga itsura na namin sa TV kunuhay usami ka mga artistang Bisaya. Pascal ya. Ora to, daghang kayong salamat sa nag-subscribe ni abot jud pila pa lang ka buwan ni abot sa taon ka tilaw sa taon mi og subscriber nga ni abot mi og 52. Then happy na kay mi ana. Natuo kung walay mo like sa ang mga videos. Simple ram kay na mo kay pobre man kung kay mi. Daghang kayong salamat sa tanan. Mga unang mga apo. Hi Ate Tilay. Pasalamat sa subscriber na abot tag 52 Tilay. Thank you. Ping. Oh, Ping. Charing. Salamat. Naabot ta 52. Bisan sa mga simple ra natong videos. Thank you. Rex, pasalamat Rex. Pasalamat sa ba. Naabot tag 52. Bisan sa 52 natong subscriber, happy na kay tanoy. At least nga naa sa di ay mo ko nato. Kag simple kay na atong mga videos. Bye. Salamat. Usban ko daghang kayong salamat. Bueno,